Mga puso, this morning atong makauban ang drill master sa bag-uhay lang nakadaog sa 29th Diandi Silent Drill Competition Battle of Champions nga gipahigayon sa Iligan City. Atong makauban si Teacher Joshua Limbag gikan sa Misamis Oriental Institute of Science and Technology kun Moist. Sir Joshua, good morning and welcome din sa At Home with Jabay Regional TV. Kumusta ka karong buntaga? Yes sir, good morning sir. Lalo sa ating mga kapuso dyan. Okay na sir. Nako Sir Joshua, unang-una gusto ka namo i-congrats sanglit inyo gayod nakuha ang kampyonato sa bag-uhay lang na human nga 29th Diandi Silent Drill Competition Battle of Champions sa Iligan City. Kumusta ba sir ang feeling nga champions gayon? Grabe ang kwan sir. Grabe, dili mga kwan ang kalipay. Medyo stressful siya. Stressful kay halos bag-o mga estudyante sa drill nga naka-appeal but carry pagyapon sir. Ang preparasyon namo ni sulod siya mga I think 1 month ang preparasyon para lang makalaban sa silent drill competition sa Iligan City. Nako, for sure, kamugyod tanan ang nalipay sa inyong kadaugan. Pero sir, tuod, kumusta ba ang preparasyon nga inyong gihibo nga mi resulta manggayod sa inyong pagkadaog? Okay. Ang among routine gigimo sir from last year mo gimo is different karon nga year. Kay for example karon like akong mga kwan last year is more on kanang peace. Labi na sa Fallen Sub 44 mo gito nakapaboom sa mua. And then ang akong gikuan karon ang objectives nako is nag-interfraternity mi sir. Among gi-example si Sitasay Omicron which is my fraternity, and then the peace formation for our kapatid like the Tau Gamma Pi formation. Moto akong na objectives interfraternity kay akong nakita karon sa mga fraternity is nang away-away sila. So akong giimo to nga example is para sa mga kaparas nako nga ni mga fraternity nga dapat balance, walay kwan. Walay tabo nga away. Yun sir. Among ipakita to sir is nag-performing nga series to salute. Salute sa tanang mga kapatid natin na may fraternity. Dapat pantay-pantay lang lahat. Yun sir. Mga formation nga mga series natin mga rifle salute. Tuod Sir Joshua, aron mas mailhan namo ang inyong grupo diya sa Moist, unsa ba ang backstory ni ini nga grupo? Paunsa kini namugna og ikaw sa ba sir, paunsa ka nasulod ni ini nga industriya? Nagsugod mig sa Lindrel sa competition in the year 2016. Og nahimong champion. Nga ako ang first Silindril commander. And at that time sa competition pagka 2017 nag-appeal gyapon mi. So nahimo mi og second runner up that year 2017. And then pagka 2018-19 nahimo atong school Misamis Oriental Institute of Science and Technology as a back-to-back champion. And then until now ako na nag-train sila as the silent drill trainer. Gadrill ko sana sila sa itong wala pa tay as fans po sana tong CET pa dito ko nagkakuha og knowledge. Then diri na ako na-apply during pag eskwela na ako college sa Krim. So diri na ako na-apply ang akong knowledge about what is drilling. Tanan rifle, fancy. Wala ko balong, abot ko dani. Ako so na is gusto lang ko simple lang. Wala ko na-expect. Ayun. Nahimong trainer. Alang kanimo Sir Joshua og sa imong grupo nga mga drillers, unsa ba ang kalipay nga inyong ginabati diyang gahimo kamo sa inyong mga buluhaton o routines? Sa akong lang part series, grabe gid ang kalipay kay karon lang nga year is grabe nga struggle sa akong grabe nga challenges no. Okay, bago pa sad ko nakapasa sa board exam kung last June. So lisod gay wala gid pag na ako gi surrender nga di sa lindil nga mabiyaan ako kay unahon ako sa board exam. At least nasa priority but wala na gyapon ako ako lang gikuan akong time management akong gi-control na dapat dili ma-low moral ang mga bata kay lisod na ma-low moral mabunggag ang grupo. Wala during sa practice nila ako gili silang paningkamutan nga naagid ko dapat wala ako dapat na akong presensya kay pag naa ako dun sila mas ma-high moral during training dun sila magtarong silang mga performance pero dili gyud mo na mawala ang mga kasakit o kalipay naagay pa na permente
Ug syempre, kampiyon man gyud kamo. Unsa ba ang imong matambag o mensahe, Sir Joshua, alang sa atong mga kapuso diri sa Mindanao nga naglantaw karong buntaga, labi na sa mga buot sab mahimong drillers? Okay, so sa ako lang may kasulti, padayon lang ta sa atong pangandoy sa atong kinabuhi, labi na sa dagan trials, no, sa moabot. So dili ta mawalan og padlaom, no, kay mura gyud na atong kwan talampanan dia. And then sampit lang gyud perminti sa taas nga Ginoo, no, kay maura gyud na among kwan, mura gyud na among naka-champion sa mua. We are always praying, Lord, tabangi mi sa among mga pangandoy sa kinabuhi nga makuha na muna. Ay kabulumi kung wala ka o wala ko mi mahimo. So mura to na kadala sir, tanan gyud prayers sa gitanan ka champion sa mua. Daghang salamat, Sir Joshua, sa oras kay mong gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Padayon kamo sa paglambo and more power. Mga kapuso, standby lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.